Way mapili, mababaig malaki, magniwang giga ang uban magkagot pa na mga mauna tulala na kay kastanan. Wan na, di na kaila. Hey guys, welcome sa atong channel nga Suyaon Ka TV. So atong reviewon ron nga kanta guys, kanta ni Gino ni Lloyd by RBM Records. Ang title ni kay Aynag Adik Adik. So nindot siya title guys. So atong paminawon yang lyrics isa. So ato nang sugdan guys. Welcome guys at Suyaon Ka TV. RBW Transit Records. Hoy dik, ay nagadik-adik ang duga makadaot kung nang inagamit itungutan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbag pa. Hey, hoy dik, ay nagadik-adik ang duga makadaot kung nang inagamit inabuhi ay sayang ha, undang ilikayin na kanang druga. Bitaw guys, tinuod guys, kanang illegal drugs gid guys, makadaot gid na siya sa lawas guys. Labi nagdi ka mukaon, niya muti ka ana, sus grabe, magniwang giga ang uban, magkagot pa ana, mga hiwi ang naong guys. So mahimo di ginaangay sudlan guys, so mahimo lang. Tama ng bisyo nga makaperwisyo, ngano magsakripisyo sa way benepisyo, di ba nagsugod ra ka sa tilaw-tilaw, nadala sa barkadang hili. Mao lagi na guys, duham gud ni ka klaseng barkada guys. Nay barkada nimo nga makapaangat nimo, nasa barkada nimo nga makapadawn nimo. Wa gabae. Sa mga barkada gid guys, labi ng mga barkada nga hilig kay inom, inom, bisyo, way mapili, mababaig malaki, basta ang barkada nimo mao nay padulngan niyo sige lag inom, wa gyud. Adto gyud sugod gyud na tanan sa tilaw-tilaw gyud tinuod. Ikong tiaw-tiaw, di otro kay lami man di ay paminaw, makasuyo kay palibot perti katinaw, kondisyon daw dili na gyud kakapuyon, lamis paminaw pero ang utok na uton karong adik. Bitaw grabe sad bitaw na kanang ang uban ba makatik ana ba mura maghimo nilang vitamins na nung mga drugs noon. Murag dili na sila ka kuan ba og kanang di sila katik ana ba murag kanang magluya ilang lawas gyud basta di sila katik og mga inana gyud. Murag na kuan na gyud sila ilang lawas ba murag ang utok nila murag na nagidifrensya ba. Murag na sudlan na gyud mga gitawag nila kanang naghalusinate na ba kanang ganahan na gyud na magsigigtik og ingunana. Na nawala na tanang kano, kung na ay kwarta pa inguna sa shabu, na akay pamilya na linta ng obligasyon, bisyo ang giuna pamilya na konsumisyon, leksyon. Mao ginakasagaran guys. Kanang mga bisyosong tao ron ang pamilya na gagusa gyud kay ang sweldo wa pa kay mahong magtrabaho, ang sweldo wala na. Giutang na ang sweldo kay gibisyo na, gisuyop na. So ang makaluluoy na ang pamilya in taon nga nagkuan labi nag ang sweldo ting Sabado nya, ning Sabado wala na maabot nga sweldo nya. Suyo pa, sugal pa, sus grabe gid paita. Naunta angay naka makakat, ulundangin makadaot angay naka magmatmon, kung magpadayon dili maayong paabuton, isulod sa prisuhan o isulod sa kahon. Hoy dik, ay nagadik-adik ang duga makadaot kung nang ginagamit itungutan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbag pa. Hey, hoy dik, ay nagadik-adik ang duga makadaot kung nang ginagamit inabuhi ay sayang ha, undang ilikayin na kanang druga. So bitaw guys, ang ano kang uban sa kanang magbisyo sila ginana guys ba guys, maglisod man sila undang. Before nakakuan mo ko na before pero wala mo magdugay na kay murag dili gina ko feel mong bisyuha, murag lainan jud ko gyud. Kay magtan-aw kasi mong itsura ba kanang wala na gyud, lain na gyud, piyahok na kay kagnaw, hiwi na kay kagnaw, daot na kay kastanan, wala kay tugpahay. Kanang nagmantika na imong lawas, nana ba kanang tungko na lang kaskilid kay mao na tulala na kay kastanan. Kanang mga inana ganing sitwasyon na, so paita gyud og ning bisyuha gyud og kanang mabuang ka kay ang uban manghilabot na, manaka nagbalay, ang uban bisag di ilang butang mamaligya nagbutang inabuang nalagyan ning bisyuha. Nakalakaw sa kalsada, perti nakalago. Way ilis, way ligo, sobra nakabaho. Sige. Mao lagi na tinuod yun na. Way ilis, way ligo, sobra nas kabaho. Mao na tinuod. Kabantay mo na ding naglakaw-lakaw. Ron dili man gutanan ang nangabuang ding naglakaw-lakaw. Inheritance na nila. Mauba na halos kasagaran na nadaot mong sa bisyo gyud. Ug imo yung kanong istorya na nila, ngano na sila. So gipasagdan las pamilya kay wala may mahimong pamilya. Ang saon mo na nimo nabuang naman na kay imo po nang
tinud-on og kuan pod musukol naman na. So kuya kayo nung dumtan kanya wala na gunay saktong pangisip na sila gud kay nabuang naguna nang inanang bisyuha. So putlangan na nila guys Inaong istorya bisag siya ra isa pahiyo mo hilak usahay magkatawa maunay resulta sa nadaot sa droga nagubang kaugmaon naguba ang pamilya ang uban ay nagdroga kay kuno lingaw-lingaw astig daw sikat sa ilang paminaw kung badlungon ra ba igo ragid nga mong ngisi undangin na sabdang di pa ulahi ayaw og ulata nga madakpan na preso ang uban nga adik nabuak na ra bang ulo. tinuod na siya guys. Kana laging bisyuha guys, wag na siya ayo. Labi nang mabuang nagana, murag ang imuhang kalibutan katuyok na lang gid ng bisyuha ba. So bot ganahan jud ko nga imo ginang undangon, maundangan man na nimo kay mo lang ang tanang bisyo guys. Ikaw may gakuan na, ikaw may gisudlan man na nimo, dapat ka mao ka mogawas na. Dili man gud sa kuan gud kay ang uban na lang diha na lang yun may stock na lang yun nilang utok diha hantod maghalusinate na mga buang hantod mga buang yung maayo hantod na magpatid-patid naglata nya bulingit na kignaong dias karsada pam sugatan nimo nya na di na kaila kay tungod sa nadaot namang yung utok. Hoy dik ay nagadik-adik ang duga makadaot ug nang ginagamit tungod ng bisyuha daghang nabuang ug natigbag pa. Hey hoy dik ay nagadik-adik ang duga makadaot ug nang ginagamit nabuhi ay sayang undang ilikayin na kanang druga. Hoy dik ay nagadik-adik ang duga makadaot ug nang ginagamit tungod ng bisyuha daghang nabuang ug natigbag pa. Nindot yung lyrics nindot gid yung lyrics guys kanang dali radyo kay sabton. Undangin na kanang druga kay makabuang obvious na mo kay kini kung uban gyud ambot na unsay nasuod sa hunahuna ning uban so kita na gyud sila sa uban nga nangabuang sige gyapon sila na bisyuha. So may tatog kanang wala ikadaot ng bisyuha ba nya kasagaran ba ni teka na nabungkag ang pamilya. Ang uban na nangamatay na kay so-called police ini grade na ngang saon na mong pulis nga magpauna na mo pusil ginagyo ini grade yang uban magpatid-patid naglata sa karsada bulingit na kignaw magsige na lagngisi naghalusinate nagmayo ang utok ba kay wana sa saktong pangisip ba tungod sa drugs ba. So mao lang unta na ikuan nun hunaon ba di ba. Hey, hoy dik ay nagadik-adik ang duga makadaot undang ginagamit nabuhi ay sayang undang ilikayin na kanang druga. So mao tong kanta ni Gino og ni Lloyd G sa RBM Records ang title kay Ay Nag-Adik-Adik. So kana siya guys hatag tag reaksyon. Atuwa na guys, kay bawo naman kita sa illegal drugs nga makadaot sa tong lawas guys. Dili sa na kanang okay rag tilaw-tilawan nimo, dili ay na lang gyud. Dili na lang gyud ka mo sud anang inanang mga bisyuha kay imo lang tanaw ng ubang tao ba nga nisud ana, di ba? Ang uban nangabuang, nagpatid-patid naglata, bulingit na kaignaw, sagasa na lang magsuroy, di na kailas kaugalingon, di na kailas pamilya. Kanang untang mga inana ba, mao lang ta nailikayan nimo nga mahitabo sa imong kaugalingon, labi nagnakay pamilya. So instead nga magkuan ka na focus lang ka sa imong pamilya, focus ka sa imong trabaho. Kay para sa dili sayang imong kinabuhi ba kay sus usarabi kinabuhi nya imo pa jung usikan nya ginig-usik biya may lag mabalik na tong nagiana to nga ang uban gani mo ingon pwede pa lang ibalik ang panahon di na kuno sila mag-usab ug ingon ana, di ba? So nga to ang purpose ni guys, gi-review taning kanta ug nihatag tag reaction kay nindot magud yang lyrics. Sabtunon kaayo labi nagbisaya ka, makasabot kag Bisaya o sabtunon kay ba ayaw nag-adik-adik. Of course, dili ka pwede mag-adik-adik kay ug mag-adik-adik ka. Aw kanang adik-adik gud kana man ang sige na kagamit, sige na kagamit anto nabuang na ka ba, naghalusinate na ka. So ana na lang ug mahimo ayaw na lang ninyog sudli. Ug mahimo ba ayaw na lang tilaw-tilawi kay ang tanang bisyo nagsugod ras tilaw gud. So ug imong tilawan dakog tendency nga mabuang gyud ka, maadik gyud ka. So ato na ug mahimo ayaw na lag tilawi ang bisyo nga makadaot sa imong lawas, di ba? So
Daghang salamat guys sa pagtan-aw o pagpaminaw sa tuang channel nga Suyaon Ka TV. So ang katong wala pa ka subscribe guys, subscribe lang mo guys kay aron daghan patag mga kantang Bisaya nga ma-review na to. Okay, salamat guys.